Hi guys! For today's video, birthday ni Marky and padulong mi sa Asunsyon kay magkuha mi sa cake na gipabuhat niya kay para sa money cake para sa iyang content. Kay content is life lagi. And ingon siya sa iyang birthday kay mag-content ra daw siya, dito siya maganda-handa kay wala siya plano maging ana. Huy! And kidi man kumusugot nga wala po ko'y buhaton kay remember mo tong birthday nako, napakaon siya sa eskwelahan and gitreat mi niya sa nindot na kananan. And karon na po ko'y nahuna-hunaan dili ang ato ka bongga pero gikan gyud ni sa ako ang heart. Cheres. Ayo. Hol. Bintag. Call, bintag, call. Oh, siguro niyan. Kana na, ini na. Happy birthday to you. Happy birthday, ma'am. Salamat, call. Happy birthday to you. Chocolate lang, galing ka ganang bulak. Tadaan! So ayan, nagpa-chocolate bouquet ko guys kay gusto nta nako og flower bouquet. So timing man pud siya nga wala sila available na flower bouquet so nagpa-chocolate bouquet na lang ko. Kay ganahan man pud ni siya chocolate. And mao din ang cake na among gipabuhat guys. So gitanggal na niya na kay nagamit na for content. And chadan, mo ni akong gi-prepare guys. Ginagmay lang pero from the bottom of my heart, dili man ako kaya og balsan tong iyang gibuhat sa para sa ako atong birthday nako. Ang kaniya akong gibuhat is at least man lang ma-celebrate namo ang iyahang special day. Cheres. Abi kanina kog masuko siya kay ingon gyud siya daan nga dili siya gusto maganda-handa. And kini actually kami ra jud yung mga unani kay wala jud mi nang invite og lain nga mga bisita. Kami ra jud pamilya kay lagi surprise jud nako ni para sa iya. Cheres. Nga ka ugtohon thank you ginang sa mga pabor nga gihatag og Lord akong pasalamatan sa mga gihatag another year kay kuya og Lord akong pagampo ikaw pa mag-bless sa mga plano, mga protection sa mga taglakaw. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Daddy Troy! Kiss Daddy! So mo to yung birthday guys no, simple lang pero happy family. Cheres. Kini guys, ang chocolate bouquet, the purpose is para ra gyud ni siya sa ako Cheres. Nagpa-chocolate bouquet jud ko guys for the char. Kay ako ra gihapoy mo kaon. Awa sige pagay pangayo si Troy gusto daw siya motilaw pero bawal pa ka anak, next time na lang. Gagan pang! Diligo ba yung gabon ng batahan?